Yupat yuratan sigurado. Detan. Mandag sa mama. Lumayan. Dila, alas. Pasango pai. Pasango. Pasango. Nagtugaw! Ala pai. May sabay. Oh, Taitan. Ma'am Joan. Pamagatang ka ba rin? Left. Left. Right. Diretso. Apa daytime mapangkan Charlie daytime. Masang pula. Wala. Ay mo to nga ganyan. Apo. Naala. Pinaikot-ikot. Isa. Basta hindi pinang paikot-ikot. Talo. Teta, diretso mo. Burka. Diretso. Pagbitinggalan na pa niyo. Nakala ko na. Ano diretso? Kaika. Aran. Medyo isakig mo kasi. Saan ka pinalong? Bakit? Diretso. Diretso ah. Uy, naketsa. Ilan? Diretso. Halapan. Kasi, ang katangatan. Aglat ka masit. Aglat ka masit. Aglat ka masit. Halapan.